Kumusta mga bay? Sa karon na ata sa Pattaya, Thailand. O karon pod ang ilahang sungkran o kanang water festival. Wow. So morning ka na magbinasaay sila. Naigo ta. Nindot diri sa beach magsinabilig kayo tubig kay dito ra ligo sa dagat kuman. So mao ni ang beachfront diri sa Pattaya. Padulong na sunset. So ang daghan po ang mga tao, mga nangaligo, mga nag-chill lang sa dapin sa dagat. Gabi na mga bay, huwag yapon sila na human o sinabdigay tubig, huwag yapon human o nasaay padayon yapon. So human sa binasaay mga bay, suroy-suroy ta sa mall. Natakaroon diri sa Terminal 21 diri gyapon sa Pattaya. Katong nasa gawas nga eroplano mo to ang nasa gawas sa mall. So nay dako kayo nga eroplano kay murag ang concept ani niya kay terminal sa airport. So karon nata sa London nga floor. So mangita sa tag CR. Mag-CR sa tang mga bay kay need call of nature. So mo ni ang lahang CR dire. Mo ni ang CR sa London nga floor. London po do concept. Ug karon mga bay na ata sa San Francisco nga floor. Ay dako kayo nga Hollywood sign. Ug subway akong paborito. I-check daw nato diri ang lahang CR kung unsa itsura. Kung San Francisco baghapon og design. So padung pa lang sa restroom mo now showing na. Saka showing ani diri sa sulod. Tan-aw na to. So mo ni ang lobby padung sa CR. Dako kayo nga Hollywood sign. Okay. So mo ni siya ang sa San Francisco nga floor level. So nagapunta sa San Francisco nga floor level nga bay. Sorry ta diri kadiyot.
Ana siguro diri nga level ang food court. Kaya na may daghang klase-klase nga pagkaon. Pero mix ni siya, dili lang kay kuan London nga mga cuisine or San Francisco American nga mga pagkaon. Klase-klase diri. So mo siguro ni ang food court na daghang papilian mga pagkaon. Mag-sightseeing lang ta mga bay kay maglibog taon sa kaunon, daghang kayo kapilian. So magtanaw-tanaw lang ta. Mubiya na ta sa San Francisco mga bay kay madakpan niya tag overstaying, mag-expire na tong visa. Padung na ta sa Tokyo. So mo ni ang Tokyo nga floor level, Tokyo nga level. So as usual tanaw na to sa design sa ilahang CR diri. Tara pangitaw na to mga bay. Tuapas unahan nilahang CR. Tara ato na to. Murag Tokyo so far nga level diri ang pinakabibuog mga decoration. Asa naman nilahang CR? Nasa agam siguro ta. Nasa ato ra. Magkamaw na ni mga bay. No? Nara washroom. So mo ni ang CR diri sa Tokyo nga floor level. Very Japanese. Ug karon mo biya na punta sa Tokyo. Adto na punta laing lugar. Adto ta sa Italy. Ani sugat dayon nato ang Leaning Tower of Pisa. Ningabot nato sa Italy nga floor level. Okay, oras na para pangitaon na pud nato ang CR. Tanaw na to sa itsura diri sa Italy na CR.
Nara, Formula 21 ang nakabutang sa ibabaw. Okay, kay racing day ang concept diri sa ilahang CR diri sa Italy nga level. I see. Okay po do. So mao ni mga bay ang Terminal 21 nga mall diri sa Pattaya. Murag na po yung Terminal 21 sa Bangkok. Wala pa ko kaadto. Kamulay suroy niya kung makasuroy mo Bangkok mga bay. So mo na siya. Bibura po diri sa Terminal 21. Hindi ka maboring. Nagkanog mga sites. Pwede rin kayo mag sightseeing lang. Okay mga bay, diri lang sa takutob. Salamat sa paguban ako diri karon sa Pattaya. Gikan sa pagbasa-basa ito diri sa pagsuroy-suroy sa CR sa mall. Sige mga bay. Sige bye mga bay. Kita kits sa sunod.